versikulo 10, Maigsoon. Niya, padulog ta sa 11 o 12, nito sa 13. O ang inyong mga kumbira, akong himuon na pagbangutan, o ang tanan ninyong mga awit, himuon ko nga mga pagminatay. O dan-an ko, o sapot nga sako ang tanan ninyong mga hawak, o kaupaw ang tagsa-tagsa kaulo. O himuon ko kini ngayon sa kabuol sa kamatayon alang sa anak kabugtong ug ang katapusan niya sama sa adlaw nga mapait. Ato timan na gitawag adlaw nga mapait. Kadiha sa yuta ipadala ko ang kagutmanan dili kagutmanan sa tinapay ni sa kauhaw sa tubig hinuno ang kagutmanan sa pagpatalingog sumapulong ni Jehova. Ug sila nagalaro-laroy gikan sa usang dagat ngadto sa laing dagat ug ang gikan sa minan bisan pag-adto sa tibugan sila manalagan ngadto anhi aron magapangita sa pulong ni Jehova ug sila dili magakaplag diin. Niadtong adlaw ang maanyag nga mga ulay nga mabatan-on nga ulay ang batan-ong mga lalaki mga luya tungod sa kauhaw. Sa laing libro na Maigsoon sa Genesis, Kapitulo 41, versikulo 1 o 2, unya mulakton ta sa 7 Maigsoon. 41, 1, 2, lakton ta sa 7. O nahitabo ka sa miagi na gayon ang duha ka tuig, nagdamgo si Paraon o usa ka damgo o aniya karon nga didto siya sa duol sa suba o aniya karon gikan sa suba misaka ang 7 ka mga baka nga maanindot sa panagway o hilabihan gayon pagkatambok o na nagsipsip sila sa mga kabugangan. Ang 7 ingon o ang 7 ka mga uhay nga gagmay mingsupad sa 7 ka uhay nga mga tambok o puno o nahagmata si Paraon o tanawa nga damgo mandiay kadto. Mateo Kapitulo 4, katapusang versikulo 4:4 sa Mateo nagaingon, apan kaniya mitubag siya nagingon na isulat na, ang tao mabuhi dili sa tinapay lamang, kundili sa matag pulong na magagula sa bakbak sa Diyos. Hallelujah! Hallelujah! Diyos magpanalangin ka natong tanan, no? Manasalamatan nga atong Diyos maayo. Amen. Hallelujah. Ang atong Diyos, Maigsoon, dili disposable. Ang atong Diyos, dili maprinda. Ang atong Diyos, dili mabaligya. Pagkawala, Maigsoon, sa Santo Niño di Malitbog, perting libuga sa mga tao dito. Kaya wag na sila'y simbahon kay kawat ang ilang Santo Niño. Problema sila. O niya, daghang mga tigulang Maigsoon nag-ampo. The Lord, ibalik unta ang among Santo Niño. Pila ka tuig milabay Maigsoon, nagkaplagan ra ang Santo Niño. Tuwa gidas Manila. Gipalit pod sa mga tingkolekta og Santo Niño, tuwa dito gibutang. Unya gidungog na daw ang ilang pagampo. Mao to nga nadunggan ko sa tingpamalit atong Santo Niño. Ila dene. Hato na lang iuli. Ewan na sila simbahon dito. Atong Diyos dili yun na. Kay bisag asa siya, pwede natin simbahon. Bisag asa ka, pwede kang munay. Bisag asa ka, pwede kang muampo. Bisag asa ka, pwede kang mangayo. Nga naman, adlaw tanan na Diyos. Problema lang ang imong Diyos, mabalhin-balhin bisag asa. Wa na kay Diyos, perting looyan. Niya, ingon na yun itong nagkolekta. Ako na ning iuli, kinadungog ng inyong mga pagampo. Nawara. Iuli Maigsoon. Ako'y kinibagyo man sa itong bagyo nagsunod. Bagyong Ruli, bagyo nga Ulysses. Kung sa matang isa, meron na pa. Aran nilang lipay-lipay Maigsoon. Ang andam sa nito sila ng simbahan kay lagi mo, muli na daw ilang Diyos. Muli na. Lagi niyong kuritahan nilang inasimbahan. Yan, diri na ginatong ko yung butang. Butangan na natutog ka ng kahon na ka nang may
Ibutangan nila kural megson, di kang naduhan, kay aron na daw, inigabot ato, di na yun kawaton. Di na pangilabot, no? Ang ato lang mapamatudan nga ang atong Diyos maigsoon, bright siya, gamhanan siya, dalaygon siya maigsoon nga naman, naaman siya kasing-kasing, naaman siya panglantaw sa mga tao maigsoon, nga hindi sa paluyo sa pandemic maigsoon, hilabihan ang mga tao sa nag-ilain sa kalisod o kagutom maigsoon, apan ang Diyos nga itong ialagad maigsoon, nagapadayog supply sa mga tawan, nagapadayog hatag sa mga tawan, walay bukas sa mga tabang sa mga tawan. Hapit na magtuig, reklamo ng gobyerno, di na matabang o suporta ang mga tao nga naman, hut-hut na ang panudlanan sa panggobyerno. Pero ikaw at magsalig sa gobyerno, maigsoon, kung doon na may tabang, pasalamat ta, pero wala to na gisaligan, maigsoon, kay doon ay Diyos na nalayton, Diyos na balang. Grabe na kagubot, ang una-una, maigsoon, ang mga tao, magsige na lang yaw-yaw, nga nung wa sila matabangi. Pero ito Ginoo, bisan pa ni pandemic, among ipamatuod nimo, nga ikaw yun among gialagad. Hallelujah, tabangi ni, wa mi mahimo ninin panahon. Mauna ang kaayo sa Ginoo, adlaw-adlaw maigsoon sa atong mga kinabuhi. Mauna nga di nato siya maigsoon pwedeng ilisan, di na nato pwedeng kambyuhan maigsoon, kaysa adlaw sa kalisdanan, maura na'y masapit nato adlaw tanan maigsoon. Kadinita sa time sa life ni Joseph, mag-isgot na maigsoon sa gitawag nga danggo nga kahipulungan o danggo nga nakapalibog maigsoon. Sa pag-abot ni Jose dito sa bilangguan maigsoon, doon ay mga tao nga nagdanggo nga usa sa mga trabahante ni Haring Paraon o ni Paraon maigsoon. Siya mo'y tao nga tig-atiman, siya mo'y tao nga tig-pakaon, siya mo'y tao nga tig-painom sa usa ka hari dito sa harianong dapit maigsoon nga maukat tong duha nga naghimag-himo usab o usa ka tinapay. Master Baker, nya kadto pong sinaligan sa magtitiing sa bino, gipriso sila dito tungod kay nakasala sila sa tubangan ni Paraon. Unya kay si Jose gibalhog man sa dito sa kasalanan nga wa niya mahimo, ana preso si Jose. Gipasagilan siya maigsoon o hinungdan niya dito na bilanggo si Jose sa sala nga wa niya himuan. Gibutang-butangan maigsoon kung nabilanggo siya. Samtang nagdanggo katong duha maigsoon, nagkubot ang ilang naong o nagmukod sila pagkaadlaw na. Kay nga naman, nahibulong sila, nagdanggo man sila, ingon nato. Ingon siya, o sa man yung problema? Ingon ang mga tao, naata nga may lagi danggo. Bay, pero kay nalibog man may. Di ba na yung sahay na itong danggo nga murag malibog ta? O niya na po yung sahay na magdanggo ta nga murag mahugan po na to ang atong danggo. Kaya doon ay danggo nga matinoon, doon na po'y danggo di matinoon. Pero kini maigsoon, nalibog sila, tinoon ba ka? Dili ba ka? Ingon si Jose, unsa manila yung danggo? Nagdanggo lagi ko nga, doon na kuno'y katong utanganan sa mga paras, grabe kadaghan ang mga paras. Unya, yadto ko sa tubangan ni Paraon o ako nahimo usab nga nag-ipis, nagtiing dito sa iyang gupa o maunay akong danggo, pero nga nung niya ang magkuspesuhan. Ingon siya siya, katong tulong ka paras na punuan, nga may buswa, unya na mungag daghan, mautong tulog ka adlaw na mahitabo. Ikan karon tulog ka adlaw, ibalik ka ni Paraon dito sa iyong pwesto. Hindi kinatunggan na siya sana. Look, pwede ka man midanggo. Ako pa ba'y nagdanggo ko? Doon ako na'y tulog ka buka. Gisudlan sa nagalain-laing pagkaon o upan. Akong gilugdo, padulong sa tubangan ni Paraon. Ang problema lang, kay katong akong gilugdo nga tulog ka buka nga naasa kong ulo, kitang
gipangkaon man sa mga langgam. Ingon ni Jose, kanang tulo ka bukag, nagsimbolo na tulo ka adlaw. Pag human sa tulo ka adlaw, uhaon ka ni Paraon, niyang bitayon ka, hantol mamatay ka. Grabe niya gula. Kaya ito siya kay balik ko sa trabaho. Siguro kung ikaw masingkang isip, kaya na kung may balik. Tiig na pag-utro. Tiig pa siya may lamaw dito sa pagtitiin. Ang usang ay son, grabe na kapoy. Patay 3 days na. O ilang 3 years. Tulog ka adlaw. Mga ikson, hallelujah. Siguro katong tawana. Wala mong kaon, wala mong inom sa ilabihang kapoy. Pero ganyan, basi di na mahitabo. Now, pila istorya pag birthday ni Paraon na ikson. Adlaw na tawhan, nagkumbira si Paraon. O walay laing na hunaan ang ipakuha ang maong tao kay papatay sa tubangan ng ikson. Siya man ay mong halat nitong panahon. Namatay ngayon siya. Pringon pa ni Jose, katong magtitiing sa bino sa panahon nga iuli, ibalik ka na sa imong trabaho, hinumdumi ko. Pag human sa duha ka tuig, maigsoon, doon ay damgo si Paraon, nga ang iyang damgo, maigsoon, nakapalibog, nakapabalaka sa iyang huna-huna, o unsay mahitabo sa iyang damgo. Kaya bisag iunsa niya balanse, bisag iunsa niya isip maigsoon, dili niya makuha o dili niya masulbad kung unsay mo ipasabot sa kahulugan sa mga damgo. Karon, nagdamgo siya nga dunay 7 ka baka nga mitunga sa dapin sa suba nga hilabihan ang pagkatambo sa mga baka o grabe kanindot ang ilang panagway. Nindot o naong. Kani ba yung tambo? Kanindot ba yung naong yung tambo? Kanang malipurok ng apim, no? Nindot na naong. Nagsip-sip katong mga baka at tambo kaya sa kilid sa saba ay suon. Ang ilang ipangkaon mao ang kabugangan, mga bugang. Nagsip-sip katong mga tambo. Unya, nahibulong si Paraon, ngano nga may mito nga man, nga laing 7 ka mga baka, nga grabe kaniwang, ug lahi pagyud ang dagway, maot pagyud og dagway nga so ya grabe pagyud niwa nga. Mao ni nakapasamok ni Paraon ngano man nga kadtong mga tambo nga mga baka nga nindot og nawong gipangkaon man sa niwa. Makadto pagkataon tong niwa man gikaon. Kung ato katong sakton ang katong tambo may kaon sa niwa. Ang niwang ninon may gikaon sa tambo. Kay pasin di ay o katong mga niwang inikaon sa tambo, mutambog na ang niwang. Nakamata siya. Pagkagabi na ikson, malit siyang tulog, nagdamgo na po siya utro. Namitungang na po katong 7 ka mga tambog nga mga uhay o mga lugas na ikson sa trigo nga may puswa diya sa usalang kauhot. Ditulog na isun kadaghan kaayo o grabe kahimsok ang maong uhay may suon sa trigo. Taon-taon mikalit og tunga ang niwang nga uhay samtang ikuso-kuso pa sa pang hangin ang maong uhay may suon. Dito na doon sa mga tambok na uhay o nahibulong sila nga ang tambok na uhay gilamoy man sa mga niwang ng mga uhay. Pagmata niya, nung siya, gaguro man ay. Pinupila istorya na ikson, nalibog ang una-una ni Paraon, unsay mo, di pasabot sa damgo. Grabe libugan niya. Yan ipatawag ang iyang mga manalagna, ikson, mga albularyo, mga manautay, patag na dito, unsay mo, di pasabot. Huwag sila katag na. Doon na tuwing ng milabay, lingon ang mga magtitiing sa kupa ni Paraon. Mahal na hari, doon na bayay tao dito sa bilangguan. Batanon pa siya na preso, pero nahimulong ni, gitag na ang among damgo, natagnaan ng pundi. Ngani, sa wala pa ko nini, magtiing o bino, magtiing o kupa, diha sa imong atubangan, iyan ang isulti, nga mabalik ko sa akong trabaho, samtang gatong isa, matagnaan, na patyo ni mo siya. Ipatawag
si Jose. Pag-abot pa ni Jose dito may suon. Grabe, kabatanon kay 17 pa niyang edad. Batanon pa may suon, pula-pula pa og apil. Samtang niya tumang dito, mingon si Paraon, Jose, unsa may buti pasabot sa akong damgo. Ingon si Jose, para haring Paraon, ang imong damgo sa duha ka klase nga damgo managsamara o paghitabo. Kaya ang pito katambok nga baka na hisgot ka na mahitungod sa pito ka tuig. O niya katong pito katambok nga uhay, naghisgot ko itong pito ka tuig. So katong pito kaniwang nga baka o katong pito kaniwang nga uhay o katong tambok, nagpasabot ka to nga kanang 7 years. Grabe kaabundansya ang atong lugar sa Ehipto. Yang katong pito nga maura gihapon ng panghitabo, musunod ka to paghuman sa pito, buabot po kini, pito ka to gihapon nga kagutman. Now, ato lang balansiyon na igsoon. Kung pananglit ang giuna pagdamgo ni Paraon, katubang niwang nga mga baka, mo inisaka diya sa daplin sa suba na igsoon, laktod pagka-istorya ang panghitabo una pa ang abundansya na igsoon muuna ang kagutom. Nga naman, niwang man tong pito. O niya katong niwang ang uhay nga pito na misurma mo sa kung maupay may una may igsoon sa iyang danggo nga misaka may igsoon maugya kong sistema. Kung pananglit ang kagutmanan may di una may igsoon yan itong panahona, pila ka ang mahimong survival. Nalingan ka ng pito ka tuig, isa pa nga, wapag rin magtuig, pingit na ang tao. Kanto ni mong yuta, like 7 years. Kung mautoy ni hukpa, una sa kalibutan, gamay ray bilin sa tao. Hapan next on, ang Diyos na to bright. Ay awit tingol, God is too wise to be mistaken. God is too good to be unkind. So when you don't understand, when you can't see His plan, when you can't trace His hand, trust His heart. Bright yun ang atong Diyos. Giuna ang abundansya na igsoon. Kaya nga naman, ang buteng pasabot na santang mag-abundansya ang magatawag sa Diyos, mag-ipon sa ilang pagkaon, magtipon sa ilang pagkaon, magbalansi sa maayon nilang balansi, aron nga sa panahon sa kagutmanan na igsoon. Hallelujah! Di na sila matarata, di na sila malibog, kaya nga naman, naaga sila ay katuwang. Diri panahon na maigsoon, miabot ang time nga grabe kaabundansya. Unya, paglabay sa pito ka tuig, balos ng grabing kagutom. Ang mga tao, kumpiyansa sila. Kay wag may nag-announce sa damgo ni Paraon. Wag magoy nag-istorya! Wag magoy nisulti! Pagbantay mo ang mga tao sa kalibutan! Kayo na ay pito ka tuig! Gagagutmanan, human sa abundansya panahon. Sa ilar itong dapit. Pero apektado man ang kanan. Ngani karon kumpiyansa kayo ta. Bisag pag nanay magwawali sa TV, nanay magwawali sa radio, nanay mag-street crusade, magpaybalo, diya sa kalahiyang mga adlaw, mabot ang kagutom mo kawaw. Karon abundansya pata sa pulong sa Dios, pero maigsoon sa'y magsaligra mo nito. Napay Domingo, napay midweek, napay means, napay illi, napay prayer band. Siya ro kita mo lapas sa langit. Huwag na may lapas sa langit. Langit ramang kita. Kasi may magtugan ni na lapas sa langit. Wala. Pag-abot ni mo sa langit, langit na kita. Manang way lapas. Kaya impirno ni Asyuta. Pag ito lang mga saksi, isog kayo. Hindi na sila gusto impirno. Wali na sila may impirno. Kita kitalawan man tang igsoon, mahadlok tang impirno.
Mga mga alagad ng Diyos. Hallelujah! Kay gusto ng langit. Hallelujah! Adlaw gabi may sun. Dunay pagwali. Hallelujah! Mabutang kagutom o kawaw sa pagpaminaw sa bulong sa Diyos. Akanto ganing kagutom ilang ibati. Pan raman to. Trigo raman to. Bugas raman tong kagutom may sun. Kaning bugas may sun sa kalibutan. Bisan paghunto nimo nagkaon ng bugas. Dong ako nimo ng bugas. Kano nimo tanan. Pagkaugma, kutoy na mo nimong diyan. Pero kining pulong sa Dios maigsoon, gisaan ang daan sa Ginoo nga dili ang tao mabuhi ining pan lamang. So hindi ta magpasting kay gutom. Sa una, iwan pag-upasting ko. Karon ni istambok na ka, rinanong pasting. O ka na mga iwan, kaya na mo na magpastingan kay luoy ko na sila. Namatay na kaya iwan mo. Pero maigsoon, mahadlok na tayo pasting. Pero abin ninyo ang puwasa maigsoon, pangandam na. Pangandam na. Kaysa panahon, walay pangandon. Walay tinapay. Bukos kita puwasa. Baliman tayo sa hay, magpuwasa ng tag-awayo ng tag-misis. Ako nagkasuway ko puwasa, iaway ko sa masawa, tulog ka adlaw. Huwag igutom. Iaway ko. Nagsuway ko puwasa na para sa Ginoo. Doon ka adlaw, marag-aranan ng lutuman, mamatay. Pero di pag itapat yun, so, na naman huwag namatay sa puwasa alang sa Ginoo. Hallelujah! Pangandam na, Maison! Nga naman, kay mabot ang butang material na di nakakataon, Maison. Hallelujah! Ingon sa Bible, dili ka mabuhi para lang ni Ana. Apan pinaagi nining pulunga, pinaagi nining pulunga, bisan asa ka, dili ka kupat yun sa Ginoo. Kay naniha ang tinuod nga tinapay, nanina ang tinuod nga pagkaon, nanina ang tinuod nga ilinon. Bisan kinsa nga moray ka nako, dili ngayon siya uhon, ni gutomon, kay ako ang tinapay, ako ang Pino na tinuod. Pero samtang maigsoon nagapuntan siya pa, siusigit tipo nila maayo maigsoon, gigigit tapo kung maayo pagkaon. Hallelujah! Pag-abot sa ting gutom, puno ang ilang budiga. Way gutom na itabo sa ilang, nga naman puno ang ilang budiga. Kitang mga Kristohanon na igsoon, mabot ang panahon nga wanay magwali, wanay magsangyaw, wanay simba. Hallelujah! Atong tigumon sa atong kinabuhi, maigsoon, sa atong kasing-kasing, atong ipuno na adlaw-adlaw, kay pag-abot sa kagugmanan na patay makaon. Magkasusubo kayo sa itong batanon karon. Ang mga batanon na igsoon, way laing gihuna-huna. Maunang mobile legend. Kung magkaon, higda. Ting paniyaw to ining bakod. Kaon, magkaon, cellphone. Inigsugo na. Katong kuhalan. Sabab, pila ka oras mo sa alis yung katubakon. Nga naman, nagbuwang sa mobile legend. Ay mga asawa tao, masumbagan, tungkol lang sa mobile. Kanang imong giipon, may sundi na para sa langit. Malungit ka nang inigdula, may mo sige kang kasuko. Ay, nakunsa! Ayaw niya! Sira mo sa kwarto, na magulbol man. Munang tinood, kay kiniluan sa demonyo, ang una-una sa batakon karon. Sige, tula, tula, sige. Ay, tumakas yung papa. Ay, tumakas yung papa. Subuon magdungag, hindi ko magdungag yan. Resulta, pagdungag
taon din naman. Pasano ng tubig, saan? Dagas parto. Awas-awas na tao dito. Sakdan ang pinaka-oras. Pagkalainom to, uy, nanalo ulit. Awaan na, ang bayro nun. Bakit ba rin yan? Bisan na mga hamtong na buang ni Ana. Iniduol sa sawa. Tulong na nakagabi. Ano yung mga sawa kayo naman? Meron ko ng drinking sa bana. So, di mama na yung gato. Yung asawa magwali tao. Grabe ang nagubot, magabot niya ng yulangan may zona. Pero itong timanan na di na makahatag o kayuhan ni bisan kinsa. Mas muhatag o kadautan ni bisan kinsa. Yung service na, wala pa ron. Yung pagani, alauna pa. Paguman kaya alauna lang, bilang palit, ako pa. Una ko, may paman siguro baka bautismo, tingnan ako yung mama, ayaw paliti o cellphone ng mga anak. Kaya mabuang ng tula. Ay, malitan lang pa, gawin po, ang mga bata niya. Ang mga cellphone. Mabitaw, manawa, dita ka ng buwang. So ngay, Megson, mahagit. Murag, mag-ulbo sa kalagot at muna na. Kung ipokus pa lang sa puluhaton sa Ginoo, malipay ang Diyos! Kanang cellphone na kampo, Lord, dalaki kami! Lord, manalaki kami! Kanang Bible, mga maanyag na ulay, mudalagan nga dumani! Kay mangita na, kinsay magwawali, mga batagong lalaki, manalagan, nga tustaminang, panulong sa kasapan, nga tustimugan, ang sa bagatan, gusto lang maminaw, ang panwalay, pag-awin. Gutom na ni anang panahon. Ang pangutana, makasurvive pa ba ka sa pinakatuig ni anang panahon? Amen. Ang imong utok blanco na. Ang imong kasing-kasing blanco na. Walay suot sa pulong sa Ginoo. Kaya ang tanan na suot dito, ang Mobile Legend na. Amen. Hallelujah. Busa kay Sir, gusto ta brikon sa Dios ng inyong gihimo atong ginabuhat nga dili mao ayaw pagpagamuang niya